Ngayong hapon, kinatong latest weather update karong adlaw. Base sa atong latest satellite image, wala tay monitor karon na cloud cluster or low pressure area na makaapekto sa atong nasod ug kining habagat or southwest monsoon ang padayon nakaapekto sa kasadpang bahin sa Luzon. Sulod sa atong 24 oras na forecast ang tibuok sa Visayas, makasinati ang init ug maayong panahon ug less ang chance na makasinati ang mga pag-uwan. Ang hangin sa tibuok sa Visayas kasarangan ngadto na sa kusog ug ang atong kadagatan kasarangan ngadto na sa pagkabaloron. Ang dagat motaob sa alas 11:52 karong gabi na gitas-on sa 0.9 metro ug muhunas sa alas 4:13 sa kadlawon. Ang range of temperature para sa Cebu is 26 to 34 degrees Celsius, sa Bohol is 25 to 33 degrees Celsius, diri sa Dumaguete is 24 to 33 degrees Celsius, sa Tacloban is 26 to 34 degrees Celsius, samtang sa probinsya sa Samar is 26 to 35 degrees Celsius. Na equivalent na heat index na moabot sa 39 to 40 degrees Celsius, kining heat index under na siya sa extreme caution na category. Ang adlaw mo silang sa alas 5:35 sa buntag ug para sa atong mga dugang detalye, mobisita ta sa atong mga official social media accounts ug sa atong website sa www.bagongdat.pagasa.dust.gov.ph. Gikan diri sa Pag-asa Mactan, DUST ug para sa Balitang Bisdak, kini si Jomar Clarino, maayong hapon.